Mga igsoon, dili ko ka-estimate og pila na ka mga pastor o mga dili katoliko miingon nga ang larawan kuno sa kirben decoration ra kadto, no? Mo na ilang yun ahuna. Pero atong basahon yun niadtong higayon nga gisugo si Moises sa Ginoo sa paghimo nining larawan sa kirubin ibabaw sa sudlanan sa kasabutan. Kung tinuod ba nga simple decoration, okay? Atong tugdan nga decoration ni siya pero simple decoration ra ba? Kung tanaw na tuog kinsa magyod ang tinuod nga nagbasa og may sabot sa Biblia, gani litra por litra yun ni. Matud pa sa Exodo 25, versikulo 18 ngadto sa 22, ingon nini ang nasulat. Ato gining basahon. Sa isikat tumoy sa tabon sa sudlanan, paghimog duha ka kirubin, kini kirubin anghel ni, nga sinalsal nga bulawan. Bulawan nga anghel. So, ribulto yun, larawan. Usa sa isag katumoy niini. Himua ang mga kirubin nga unay sa tabon. Kinahanglan nga ang mga kirubin magbukhad sa ilang mga pako aron mapandungan sa ilang pako ang tabon. So ang tabon mismo sa kahon o arka. Mag-atbangay sila nga magtan-aw sa tabon. Isulod sa sudlanan ang duha ka papan nga bato ug tabuni ang sudlanan. Verse 22. Makikita ako kaninyo didto sa tunga sa duha ka kirubin nga anaa sa ibabaw sa sudlanan. Ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawhan sa Israel. Tiyan mo na maigsuon. Ang duha ka kirubin nga nag-abot ang ilang pako nagtabon sa tabon sa sudlanan sa kasabutan didto isulod ang papan nga bato. Didto makikita ang Ginoo. Wala giingon diri nga simple nga decoration. Unya matud pa didto ihatag sa Ginoo ngadto kang Moises ang tanan kong mga sugo alang sa katawhan sa Israel. Pero ang ato maigso mga supak sa larawan, dili nila kinibasahon ug nagtudlo pa gyud sila nga sayop. Tiyo mo na nga simple decoration. Unya maingon sila nga Old Testament ra to, no? Ang mga larawan sa kirubin panahon ra na sa Old Testament o ang larawan generally. Pero kung tinuod sila, matinud-anon sila sa ilang pagtuon nga sa Old Testament lang tong mga kirubin o katong mga larawan. Ngano man sa Hebreo 9:5, gibalik man pahimug-atan man gihapon sa magsusulat sa Hebreo. Giingon diri Hebreo 9:5, tan-aw na tuog wala na ba sa bag-ong tugon or nagmatuod ba nga decoration? Giingon diri nga sa magsugod ta sa verse 4. Giputang didto ang halaran nga bulawan alang sa pagsunog sa insenso ug ang sudlanan sa kasabutan nga giputos og bulawan. Kadtong atong gisgotan sa Exodo 25. Didto sa sudlanan mao ang banga nga bulawan nga gibutangan sa mana. Ang sungkod ni Aaron nga gitabuag mga dahon ug ang duha ka papan nga bato diin gisulat ang kasabutan. Verse 5, maninindot kayo. Ibabaw sa sudlanan sa kasabutan didto ang mga binuhat o kirubin. No? Naaday gyapon didto. Sila maoy timailhan sa presensya sa Dios. Unsa day ang larawan sa kirubin? Unsa day purpose? Decoration ba? Timaan sa presensya sa Dios. Kung matinud-anon pa ang atong maigsong pastor nga mga dili katoliko, anong dili man nila basahon? O basa man sila nga ay pagbuhat og larawan, ay pagbuhat as if absolute general law. Pero dili man na mo'y buti pasabot. No? Nasayod tang ang larawan
duha ka klase. Adunay Diyos ug ano day dili Diyos. Ug usa na ni kining larawan sa anghel o kerubin nga dili ni decoration kun dili timailhan, timaan sa presensya sa Dios. Busa nining maong mga bersikulo napalpak ang atong maigsoong dili katoliko nga igo rang nagsupak may tungod sa larawan pero wala gid magtuon sa kinatibuk-an. God bless.